Upat ka mababaeng nalambigit sa online sexual exploitation sa kabataan gikonbikto sa korte. Mga akusado may angkon sa ilang salaod. Ano yung report ni Nico Serino? Marso 2019 gihimo ang rescue operation sa mga kabataang giingong gigamit sa laway nga mga binuhatan online. Nadakpan ang mga nagpasiugda niini. Human sa duha ka tuig mipakanaog na og desisyon ang Regional Trial Court Lapu-Lapu. Konbiktado ang tulo ka mga babay nga atol sa plea bargaining miangkon sa salaod. 15 ka tuig nga pagkapriso, 100,000 ug 500,000 pesos nga exemplary ug moral damages ang gipahamtang nga silot. Samtang sa lain nga kaso, usa ka babay nga mi-transmit og sexual child exploitation materials konbiktado usab. Giingong migamit kini sayang 3 anyos nga anak ug laing 5 anyos nga bata bugti sa kwarta. 23 ka tuig nga pagkapriso ang silot, wa pay labot sa pagbayad og multa. Gihangop sa mga otoridad ang pagtambayayong sa lain-laing sektor sa kausa batok sa online sexual exploitation. Sa gipagawas nga pamahayag, ang grupong International Justice Mission mipasabot nga ang hukom sa korte sa duha ka kaso naghatag og proteksyon sa mga kabataan batok niining iligal nga binuhatan. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.